Hello guys, kumusta? Welcome back to mga asoy ni Kuya Goliath part 4 na takaron guys. So ang niagi guys no, itong nasayra nga nabalakan na yun ang mga asawa no kay wag yun kabalik ang ilang mga bana guys. Og nahalad no ang ilang usa ka kauban no nga si Picoy. Og wala gyud sila nahimo guys no. Kay gikadinahan man sila sa selda. Og nahibaw-an nga usa kini sila kakulto og ilang ihatag, ilang ihalad no sa ilang ko ma-mention guys kay mahadlok. So ang sagha ang sud mahitabo guys, maluwas pa paghaan ni sila di ta maglang nato na paminawon ang part 4. Ikaw na! Basta na! Utro ka! Sugi na ang atong eksperimento kanina. Matuman haring ariman. Mga kinsakuban! Sugi na ang pagkuha og dugo kanila. Magyaman kahurong ba? Senagong! Kanako senagong na itusok na mo! Niya na siya padung nako! Ako na sana tusukan senagong! Nagpingit sila sa kasakit! Kasakit! Taganting dugo ang iyang gikuha! Gusto na! Gusto na! Uy, Harimi! Mama, hindi. Hoy! Usa maron! Insi, usa man to! Paramdam sila. Ha? Sila? Kisak sila! Ay! Nagkalaisa ko sa hangin! Magkapanlibaw sa balibo! Niya sila. Insi nahadlok na mi! Insi, uy! Panghilom ka mo. Kibati ko na nga niya sila. Ha? Kisa sila, Insi? Ang mga tao nga dugay ng panahon nga nangawa. O ang mga nilalang nga nagpuyo din sa lasang. Nahuman na nato og sagol ang dugo sa tao ug dugo sa lubong. Ug nahuman na usab kini nato sa pag-eksperimento. Sugda na ang pagtusok sa maong dugo. Aron maglatay na sa ilang kaugatan ang dugo sa tao ug sa lubong. Nga dunay talagsaong kusog ug maladimonyong kaisog. Aron sa ingon, hingpit na silang mamahimong taong lubo. Maduman, haring ariman. Dali, ikay una. Ayaw! Ikaw dire! Sakit! Sakit! Paspasin ninyo! Kamatulukan silang tanan! Pulong! Unsa gini nga akong gibati? Ay, sa akong ibati. Dili
masama. Ini. Sige na lagi buhat, Dato. Mga salbahe sila. Mga demonyo sila. Dili ni mo himo. Dili. O sila mo ato na to. Ilang isagol ko ang dugo na to, og dugo sa mga lubo. Pagkauman, ilang kining iturok na to. Ang sa'y buti, masagutan na. Dila ko ta. Sayop lang ko tako. Ngaon sa pulong. Taong lubo, Ginoo ko. Kinako niya pulong. Tinuod kinaay nga na taong lubo. Sila ang nag-eksperimento, anak, aki. Muya ko pagtuo. Og mo kini gibuhat Dato. Himuuntan nila sa man ni anak nga niya karon sa itong katubangan. Tinuod ka nilang taong lubo. Maluoy ka. Pasudla kami. Gusto mi makigsulti sa mahal nga hari. Siya lamang ang among paglaom. Magpakitabang mi niya. Wa mi laing nahibaw-an nga kapangayuan og tabang ni ining among problema karon. Makigsulti yung tami sa mahal nga hari. Iyami, ngano ka na diya sa gawa sa palasyo? Ngano murag nang hilak man na sila? Tana, atong nuulon. Maluoy ka. O wala pa taon. Ulo. Asa na maulis. Huwag tumo. Among bawa na mabalik. Managsama sadta. Kami duha. Ang amo mga bana wasad mabalik sa amo. Unsa? Tinuod ka na. Maong mo anhami sa mahal nga hari. Wa na may laing nahuna-hunaan kundi mangayog tabang sa pagpangita nila dito sa baryo Kaong. Mauban mi, hinaya. Mauban ta nila. Unsay inyong tuyo nako? Mahal nga hari, ang akong banawa na mauli. Pila na kaadlaw, miato siya sa baryo Kaong. Kay manumod sa among baligya, pero wa na siya mauli hangtod karon. Ingon man ang akong anak. Wa na sa mabalik, mahal nga hari. Maluhit ang katabangi mi nga makitaan sila. Kaming duha, mahal nga hari. Taon-taon nang nawa ang among mga bana o ang mga kauban nila. Dagan sila. Apan hantod karon wa pagit mabalik. Nabalaka na kay mi. Ni Ami aron mangayo sa inyong kaluoy ug panabang, mahal nga hari. Nami nabatian nga hilan ang maong dapit. Dagan naman day ang mi adto sa maong wa na kini mabalik. Unsa? Uy, Hari. kung mao. Dili ka na mahimo. Ato silang pagitaon. Mga sundalo, tawag si Prinsipe Khalil. Karon dayon! So ayan guys, nadunggan na to no ang part 4 sa mga asoy. Nagpatabang sila guys no sa ingko. Murag usa to siya ka albularyo no. Ugani dili lang pala si Raya no og kinsa tong asawa guys oy. Ang nawad-an og bana kundi daghan pa sila no. Ugani dahil isa ka tiguang guys no nga nawad-an pod og bana nga pila ka tuig nang wala nagpakita. Guys, unsa kay pangalan sa ilahang kulto? Kung nag-exist man kini. Lahi ang ilang kulto guys kay pathimuon daw kuno silang nga taong lobo.
So kung taong lobo murag kuan po guys no, wakwak in other terms, murag himuon silang wakwak. Kay kung was aswang di ba mo transform ba na siya sa iro, iring o bisag unsa pa nga mananap nung makaya nila. So I think himuon silang aswang. Halak ka guys, kahadlok na ba oy. Maluwas pabagha ni sila guys. Siyempre maluwas man yun ni sila guys, kay wala mi ang istorya no kung dili sila maluwas. Og ang pangutana kinsa ang makaluwas nila. Unang dita maglangan guys, maglangan. Abang-abang lang ito guys no, antod sa finale ani nga drama. So I think that's all for today guys. Kaya magsugod na po ang bagong bayani. Thank you so much sa inyong pagsubaybay.